Okay, good morning, good morning. Good morning, good morning. Sabado na karon mga mamsir. So, Domingo na ugma mga mamsir. Magpasidungog, magpasalamat dapat tayo sa atong buhay ng Diyos ug magkahiusa ang atong pag-alagad sa uban sa atong mga kaigsuonan niya mga mamsir. Mga ikaw dia dapat be excited sa umaabot nga Domingo tungod kay ikaw angay ta mo simba sa buhay ng Dios, dili kay pasulabi lang tag paningkamot anang kalibutan na ang ultimo adlaw Domingo di na ka simba kay maningkamot ka nga madato ka sayop ka na ayaw po ginana kay di na maayo sa man ang dato ka ning kalibutan na niya dili man puna nimo badala kung mamatay ka ang imurang ang malipay rana ang imorang pamilya, ang imorang nabilin. Munang ikaw dia maningkamot ta sa to ang pag-alaga sa tong buhay na Dios kay kung damor ka na ningkamot sa imong pagkadato sa physical, how much more kung maningkamot ka sa imong spiritual. Kung dato ka rin sa kalibutan, pag maabot ka sa pag malangit ka, mas labaw ka nga dato ka dito sa langit. No, kaya ang imuhang balay dito sa langit, ang imuhang salog, ay imuhang tiles dito, lunlun bulawan, ang imuhang tomban, tiaw na mga higala. Muna nga ikaw dia, ay nasig palabig paningkamot rin sa kalibutan. kay balo jud ka, nga mamatay ta ning kalibutan na. Unya, luoy kung wala tay Kristo, mamatay ta. Di kita ka tong ato ang london bulawan ato ang tumban sa may mong tumban katong kalayo nga nagsigah nga nagdilaab kusog pa sa tanang sunog diri sa kalibutan manang ikaw diha paningkamot isig paningkamot ta sa tong pag-alaga sa tong buhay ng Diyos. Kana lang, God bless, love you all. Yan lang mga mamsir, palihog kog share mga mamsir para daghang makahibalo nga mas importante rin ang atong pag-alagad kay sa atong pagpaningkamot diri sa kalibutan. God bless, love you all.